Okay, sa dili pa si Attorney Gloria ato sang paminawon karon nasa linya sa telepono si Dr. Jocelyn Hira, ang kasamtang Executive Director sa Culture and Heritage Unit sa RAFI. Ma'am Joy, good morning. Good morning, dia sir. May Yes. buntag sa atong mga suking tigpaminaw. No? Yes, Sa imong ma'am. programa nga, daghan na kayo ang naminaw kay Aligri, ang kuan. So, bitaw, unya, Yes, ma'am. may namang, bagong tuig naman, 2013. So, kuan na sad, ready na pa ta for more, kuano, Yes. usaling information nga gikan sa imuhang mga kuan, imong mga guest or tat. Yes, ma'am. Ubay-ubay gyud ta karon, Ma'am Joy. Anyway, ma'am, mahitungod sa culture and heritage. Ma'am, sa imuhang pagtan-aw usab nining tuig 2003, malambuon ba ang ato ang mahitungod sa atong culture and heritage dinhi sa Dakbayan o sa probinsya sa Sugbo? I think ang kuano, akong pananaw na which is really bold is kanang kung nakita man gud ako sa tag in the last years no nga kanang kuan buhi kayo ang awareness sa mga tao sa atong kultura o sa atong kabilin. Unya mo ni ang ako sang makita nga mas mulambo pag siya, especially kay kusog ang kampanya sa different sectors no, ang atong mga kauban, atong mga partners sa Ramon Aboitiz Foundation nga kanang both sa local government units o sa mga private institutions ni kuan ni bulig gyud sila sa taas niya natay mga programa nga kuan bitaw makapa-imbitar sa nila unya makapaikag sa mga katawhan paghunahuna sa atong kultura o sa atong kabilin mo na nga kuan kayo right kayo ang akong hayag kayo ang akong pananaw nga mas mulambo pag yun ang atong kuan ang atong pag-appreciate kung kinsa ta og diintagikan o unsa sad ang mga values nga atong mahimo ba pag-reflect ni aning atong mga nagkadaiyang kinaiya nga dasa atong kultura. Ma'am Joy, sa imong pagtan-aw ang atong mga younger generation, magpadayon ba ang ilahang interest sa ato ang mga kaagi o sa ato ang mga kabilin? Mo na ang prognosis magud ang akong basihan na sa CAS no ang atong tulo ka dagkong programa pananglitan sa kuan Ramon Aboitiz Foundation no ang gabi isa kabilin. Gabi isa kabilin. Nagkuan na gid ang mga tawo nga they look forward no in fact mangutanan na sila kanus ang sunod nga gabi isa kabilin unya di lang kay locally sa Cebu kung dili hasta ang national level na intisab na sila unya nakagiin og momentum ba ang atong gabi isa kabilin but of course tungod ni kay gitabangan ni natong tanan no dili man himo siyang successful kung kita lang sa Ramon Aboitiz diba kita nagdepend man sa atong success tungod kay ang atong mga pagbulig sa atong mga partners ug sa mga dumuduo. So ang atong gabi sa kabilin daghan man gugay siyang mga tao mga batan-on mga bata nga kanang kuan kanang ni apil ba. So ang akong pananaw ni nga every kada tuig nagkadaghan man siya so nagkalanog no ang iyahang appeal sa mga katawhan. So usa na siya ang gabi sa kabilin. Ang lain natong programa kaning kabataan, kultura o kabilin, dako man kay siya og impact dito sa mga estudyante no sa atong mga kani estudyante pa lang ni siya pero doon na kay partnership sa mga kabataan nga sa atong mga silingang barangay diri sa Casaguro del Mintium nga ni tabang sa pagpadagan aning atong kabataan, kultura o kabilin. Unya ang atong kids sa museum usama sa siya ka programa nga sugda nato dili lang kay inig kabatan-on or katigwa kung dili sud pa sa gamay pa siya bata pa siya ato na siyang gifamiliarize ta. So ang akong makita aning kung magpadayon ning support no sa atong mga partners aning atong mga programa mo kuan gyud mo lambo gyud ang appreciation sa atong mga kabataan sa atong kaagi sa atong kultura ug sa kinsa sa pagkakita no. So dili kay kumahadlok nga in the kaning generation of cell phones and text and the like naaman say kuan ni isugod man sad og mismo ang media ang kaning cellphones and internet naaman sa diha naaman sa mga kabatan-unan nga nagpatiugda sa mga vlogs no nga diin nahimo na ni siyang topic so nalain sad nga platform para sa pagpalambo aning atong kausa no sa kabilin ug sa kultura. Ma'am, sa atong mga museums o mga heritage sites, unsa may mga nakita nimo nga mga kalambuan sa labi na gyud nagisgot ka sa atong mga partners no matud pa nimo
base pod sa ato ang statistics nga nagka-increase no ang ato ang partners labi na gyud sa atong mga programa nga gisgutan, ma'am. So karon unsa may imuhang pagtan-aw pod nining mga museums and heritage sites? Ang ako makitaan is ang kung ano kay mismo ang local government units ni balik sa sila ilang sang gitan-aw kung unsay ilang mga treasures bitaw ilang mga nga naa sa ilang mga tagsa-tagsa ka kalungturan o sa ilang tagsa-tagsa ka mga syudad unya ila ning gi-inventaryo unya ila na ning gihimo nga nagbuhat na sila og conservation little steps nga ma-conserve or in fact mismo pag ma-aware lang ang mga tao diha sa ilang palibot nga importante diini sa kaagi sa usa ka lungsod or sa usa ka syudad or sa usa ka barangay no kana nakita na nako sir taso niya kanang makita sa nako nga mulambo ni siya ang pag-set up sa mga museum sa kanang mga museums nga naa dinhi sa syudad sa Tugbo Pananglitan ug dili sa mga probinsya na yung mga gipang tukod no ang ato lang nindot ni siya nga kalambuan ang ato lang kanang ang punan lang siguro nila og mga programa kung diin ma-enhance ang ilang mga collections or ang appreciation sa mga tao nga nang dapat interactive museum siya dili lang kay muadto ka musuroy ka kanang mananaw kag unsay naa diha unya pagkawanwa kay ang kuan mo gud ani nunutan gid ni siya sir tato mo siguro na ang strengthen sa uban sa atong mga museums na nagtukod sila nga tan-awon sad nila but I think ang kuan man gud na kuan man sad na may paghuy-huy sa mga nagkadaiyang museums and heritage places no so mo ni nga mag-exchange gud tag notes with them unya unsay mga best practices atong sang gikopya unya ato sang kuan pakatap no dito sa uban nga ilang makitaan. So positive ra gyud ta Ma'am Joy no. Unya Ma'am Joy, ako mo uyon sad ko nimo nga ang awareness ni lapad na gyud no. Tungod kay sa programa nato nga ipasugdahan sa provincial government sa mga provinces, sa mga local government units naka-set up na sa gyud sila gyud og hinay-hinay no aduna nay mga collection sa ilahang mga kabilin unya nag-set up na sila mga mini museums. So ako maka-attest ko ni ana tungod sa atong programa no nga in partnership with the provincial government og RAFI nakita nako nga nilapad gyud no ang awareness labi na gyud sa culture and heritage dinhi sa probinsya sa Sugbo. Ano gud ni siya sir tas para nako ba mo bitaw nang kanang ako ning usbon no nga ang kita manggod sa Ramon Aboitiz Foundation natay magipasi ugdahan nga mga programa pero dili manggod ni mulambo og wala tay kuan sad sad kaayo nga pagtapang sa atong mga partners no so kaning atong mga partners mga barangays ang kaning local government units init man sagud kaayo kung unsa ka init ang ato ang pagkuan sa programa mao sad ang ilang counterpart kung muning successful otherwise dili ko makakuan nga successful ang atong success man gud nagkuan man sad nagdepend actually dako sad nga factor is ang cooperation sa atong partners kay di man sad mahimo di ba kung kita lang kay kuan beta kana atong tagline nga touching people shaping the future unya mingon ta nga we are architects karang mo kuan ta kana ang future man gud gi-shape man na siya dili lang by Ramon Aboitiz kung dili it's shaped by the people in the communities no diin usa ra sad ta sa miyembro sa community. So, yeah, mao na siya ma'am nga pinagi niya to ang programa og ingon man sab atong strong partnership no with other organizations ni lig-on or nilambo pagyud niya nilawom pagyud ang ato ang appreciation sa culture and heritage. Nya magkalawom na siya magkadako sad ang challenge to sustain unya ang ako man kung nakitaan sa class no sa dili lang sa panitan sa Casa Corrado Museum ni ubos tuod ang atong international guest no kay tungod kabaw ka na sa economic kuan gyud situation ana nga di na kita ka travel but kabaw ka ang nakanindot manggod is nitaas ang local nga kuan nato ang atong local nga mga visitors ba that means nga mga Filipinos na namisita na gyud sila sa mga museum sa labi na ug kana bitang na long holidays kanang ako ganang amo ginang naobserbahan mo bitang dili gyud mi magitag Sunday unya kuan kay kung long holidays manggod mas manuroy man ang mga tao niya labi na kay cheap na say ang mga airline companies nagkuan sa sila mga cheaper flights bitaw so nakakuan gyud usa sa naka-profit ani is really the museum sector unya tungod kay kusog sad ang support sa mass media nato muna nga kuan gyud himo gyud siyang destinations ang mga museums and I'm not just saying nga
saka sa Gorordo kay mao sa ginaitabo sa ubang mga museums dito sa so buog sa mga heritage sites, no? So ang naitabo nga pananglitan, I would boldly say nga sa Pilipinas dili lang kay moadto na ka sa beach and kung ato ka kuan bukid and the like, but you can ang usa sa mga destinations sa gyud are the heritage places and heritage sites ug ang mga museum sa Pilipinas. Yes, Ma'am Joy, daghang kayong salamat nimo. Ma'am, sa iyo siguro imong hinapos nga mensahe alang sa ato ang mga suking tigpaminaw. Ako ang atong mga kuan suking tigpaminaw nga sa tagsa ka mga lungsod sa mga syudad nga mamisita sila sa ilang mga museums, ilahon nila ang ilang collection unya kung nasa sila mga ilang hunang-hunang importante nga dapat ma-appeal sa ilahang ilang kaagi sa ilang barangay bound sa ilang lungsod or sa ilang syudad nga ilang i-report no kung unsa ning mga unsa istorya because importante man ni siya. So hopefully na makasupport ni sa local museums nga naa sa ilang mga tagsa-tagsa ka lugar. Ma'am Joy, salamat pag-usab og Pit Senior kanimo. Pit Senior Sir Tat, thank you. Okay. So, mga igso, no, mao to si Dr. Jocelyn Hira, ang kasamtang Executive Director sa Culture and Heritage Unit no sa Ramon Abutis Foundation. Iyang gi-emphasize dito nga ang nilambo gyud no ang culture and heritage og labi na gyud sa pag-appreciate no sa mga kaagi no. Labi na gyud sa ato ang dakbay sa atong probinsya og dakbayan og istorya sa ato ang nasod nya kini tungod sad sa mga programa nga gipasiugdahan no sa Ramon Abutis Foundation. Og ingon man sab ang strong partnership no sa ubang mga organizations nga diin nagpadayon no ang mga programa haron ang ma-appreciate yun no sa atong mga kaigsuonan ang kining gitawag og kultura og kabilin. So mga igsoon mga ninyo og pasaylo nga wa gid ta kasulod sa linya ni Attorney Gloria no kay tuwa siya sa layo nga dapit maglisod daw og sulod ang ato ang signal dito. So mo na nga pohon umaabot nga mga programa nato dinhi ato pong maimbitar si Attorney Gloria Ramos. So mga igsoon daghang salamat manghinaot mi nga niining tuig 2013 pinaagi sa mga gipaambit sa ato mga bisita makagiya no kini ninyo sa paghimo sa inyong mga plano, sa inyong mga kalihukan no nining tuig 2013. So again akong gipanghinaot usab nga mahilayo ta sa mga katalagman unya kuyugan ta kanunay no sa pangaliya sa labang makagahom og kang Senyor Santo Niño og sa Birhen sa Guadalupe nga mao'y nagprotektar pod nato dinhi sa ato ang dakbayan og probinsya. Kaninyong tanan daghang kayong salamat og Happy New Year og Pit Senior kaninyong tanan. Wala na kitay panahon og dinhi natapos atong tulmanon sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat si Patrick Tabada, si Ma'am Heidi Palapard og Ma'am Dumig Chua nga atong Chief Operating Officer. Ako moingon sa kasing-kasing nga magpasalamat kaninyo sa pag-uban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw istasyon. Maayong buntag mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga ang Department of Environment and Natural Resources kung DENR mitanyaw og minus 17 ka bilyon nga budget alang sa tuig 2012? Misaka kini og 6 ka bilyon o 52.7% kung itadli sa tuig 2011. Matod ni DENR Secretary Ramon Pahe nga pagsaka sa budget gigahin alang sa reforestation ug land distribution. Ako si Pagtubig Christine naghatod ning mga gagmayng kaalam. Iyong sipag aangat ka sa pagsusumikap aangat ka sa bawat kayod kahit anong pagod aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas. Please, aangat ka, Pilipinas. Paring Vic, long time no see. Asa naman kagatrabaho karon? Pre, ikaw man dahi na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Ni-eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDA certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pagid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug
karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindo tagod ana, unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron may eskwela ko. Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no, madto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, mahitungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center, nahimong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas. Please, aangat ka, Pilipinas. Og din madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki. Kini ang Sibianan, DYLA-AM, 909 AM, 909 AM, 909 AM, 909 AM, 909 AM, 909 AM, 909